caller. Ikatulong nga caller. Caller, go ahead, palihog. Pastor. Padayon, caller. Nakapunta na, Pastor, kinayang. Kung ang Ginoo, Pastor, ang creator sa tanang butang, kinsa man ang nag-create kang Lucifer. Okay. Kung ang Diyos mo'y creator sa tanang butang, kinsa kuno ang nag-create ni Lucifer, hindi ang Diyos. Siya may nag-create sa tanang butang. Siya naghimo sa mga malunda. Tanang butang makita o dili makita. Manulunda, di man na makita. Siya nagbuhat. Kolosas Kapitulo 1, versikulo 14, 15 o 16. Mao ni ang gingon sa balaan nga kasulatan o atong basahon ang Kolosas 1. Okay? Nagingon diri. 1:14. Okay, Kolosas 1:14. Nagingon. Siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios. Ang panganay sa tibok nga kabuhatan, si Christ niyang gisgutan. Kay pinaagi kaniya, gibuhat ang tanang mga butang. Tanang mga butang. Okay? Pinaagi kaniya, gibuhat ang tanang butang. Diha sa langit, dinhi sa yuta, makita o dili makita. Tanang butang, diha sa langit, dinhi sa yuta, makita o di makita. Ang manulunda, dili man nimo makita og nasa langit. Siya ang nagbuhat sa tanang butang. Padayon, Igsoon, sa imo follow-up. Di ba, Pastor, ang gi-create sa Ginoo perfecto? Pero nga naman nga naay Lucifer. Okay. So, daghang salamat yan na. Nganong naay Lucifer, ang gibuhat ni Ginong Hesus, si Lucifer. Si Lucifer, ang gibuhat, wa naghimo ang Dios og Satanas. Si Lucifer, may naghimo sa iyang kagalingon nga mahimong Satanas. Kaya ang word nga Lucifer, na morning star na siya. Okay, kahulugan niya na. So, ang Dios nagbuhat og Lucifer. Si Lucifer na nagbuhat siyang kagalingon mahimong Satanas. Ezekiel Kapitulo 28. Okay? Arita sa versikulo 14. Okay? Ikaw mao ang dinihog nga kerubin. Manulunda. Nagatabon, okay, kerubin, nga nagatabon og ako nagapahamutang kanimo sa pagkaagi nga ikaw diha sa balaan nga bukid sa Dios. Ikaw nagsagag kanaog sa taliwala sa mga bato sa kalayo. Ikaw hingpit sa imong kagawian gikan sa adlaw sa pag-umol kanimo. Unsa si Lucifer kaniadto? Hingpit. Gikan sa pag-umol kaniya. Kinsa nag-umol niya? Ang Dios. Now, sa unsang bahina nga nahimo siyang Satanas, sumpayan ta sa magbasa. Okay? Hangtod nga ang dili pagkamatarong hikaplagan diha kanimo. Asa nakaplagan ang dili pagkamatarong? Naa sa Dios o nakang Lucifer? Naa sa kang Lucifer. For example, hangtod kining Biblia, manaa kanimo. Naa nimo wala, wala pa. Pero kung imo dawaton, naa nimo. No, lahi ang kang sa Lucifer. Kay ang pagkamatarong gikan, dili pagkamatarong gikan kaniya. Nganong nisipyat siya? Nganong nakasala siya? Tungod sa garbo niya. Versikulo 17. Ang imong kasing-kasing gipataas tungod sa imong katahom. Gidaot mo ang imong kinaadman tungod sa imong kasilaw. Gipukan ko ikaw ngadto sa yuta. Unsa? Gipataas niya ang kasing-kasing niya. Taas siya garbo. Unya, matupan niya din gidaot mo ang imong kinaadman. Si Lucifer gyapon nagdaot siyang kagalingon. No? Siya ra gyapon sa unsa nga bagay. Si Lucifer nabasa sa Dios ang iyang kasing-kasing. Ug unsay naa sa kasing-kasing ni Lucifer? Isaiah 14, versikulo 12 ngadto sa 14 atong basahon. Mao ni ang naa sa kasing-kasing ni Lucifer nga nabasa sa Dios. Naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit? O kabugason, anak sa kabuntagon. Mao ni si Lucifer. Ang pagkalumpag mao mo ngadto sa yuta, nga ikaw man unta, ang nagalumpag sa mga nasod. O ikaw mingon sa imong kasing-kasing, nga kung mukayab ngadto sa langit, ituboy ko ang akong trono ibabaw sa bituon sa Dios. Ambisyoso. O ako magalingkod sa bukid sa tigumanan, sa kinatumyang mga dapit sa amihanan. Gusto siyang mupuli sa Dios. 14. Mukayab ako sa ibabaw sa mga kaitasan, sa mga panganod. Imuon ko nga ang akong kagalingon, masama sa taas kayo uyamot. Gusto siya may imong Diyos. Okay? So, ambisyoso. So, ang kodita, Igsoon, wa magsugod sa Pilipinas.
ang kudita nagsugod dito sa langit. Nagkudita ang yawa dito, mabitaw na gubat, pinadayag Kapitulo 12. Nahitabo ang gubat, tungod kay si Lucifer, nagkudita sa Dios. Okay? 12:7. Og nahitabo ang gubat dito sa langit. Si Miguel og ang iyang manulunda nakigbubat batok sa dagon, og ang dragon og ang iyang manulunda nakigubat. Apan gilupig sila og wala na dapit alang din kanila didto sa langit. O gitambog ang dragon, ang serpente kagaraan, ginganlag yawa, Satanas, gitambog. So imo makita igsoon, muna ang history nga gikan sa balaang kasulatan. Wa maghimo ang Dios og Satanas. Iyang gihimo si Lucifer. Si Lucifer naghimo siyang kugalingon nga mahimong Satanas. Go ahead, Igson. Follow up. Okay na, Pastor. So, okay, daghang salamat sa imong pangutana, Igson.